Alam mo ipaabot nga dining nga re. Pasensya na. Pasensya na mo kay saon man. Kwansit pa bago palagi ng anak ko, 5 buwan. Hi guys, madung hapon. Karong adlaw day guys. Medyo nabisi ko kay daghang ko kadung labunon. Ang laba ko ganihag duha ka planggana. Diyan na pagajaywa na human. Sumaw nang medyo kapoy gang lawas bitaw. Karon guys, magkuha ko og kuan. Kana na puso na ang kuha na. Kay among tanen. Kuan. Yung mata. So, good luck. Ay, ito pa maninay. Ose? Tara guys ya. Nakuha na isa ka buok. Hindi na pa isa dito. Guys, mangita pa kog laing puso. Murag na po to isa dari. Gamay ra man kaadyo nay. Alam man sige hapong kwaon bisag gamay ra. Ya guys, gamay ra kaadyo. Puro kay nahanglan maghapon puso ani. Oh my god. Ayan ka na. Oh, nakuha na dud. Gamay man. Gamay kadyo. Ay, hadlo ka dyan ni Has. Hadlo ni Has ba? Dara guys ya. Ara mo dyan cute ah. Hama dapit. Haba? Yarag puso, gamay gisa. Di pa niutanan ron? Di sa di ko niutanan ron? Diya. Magluto menta ko puso ng saging. Yung palit mo des pa pare yung karni. Bawang sana ni dyan. Saan mo? Bicol Express, eh? Magluto ko sa Bicol Express. Katilawang ko naman si Jang specialty, Bicol Express. Ay! Aray ko! Ay! Oh, nagabog ang kape. Hey guys, mangwanta, magmerinda. Gara ko sa gawas sa merinda guys, kay grabing inita sud. Da, kuan hang gitimpla guys. Para na tabliya. Tabliya nga kuan. Instant karbitang unsay nganda na, kanang nasa Shiba. 3-in-1. Ah, tabliya 3-in-1 din guys. Ang pinalit naman ng hilin. Kami deres gawas maglulingkod kay hangin. Kaya naghumanda ni guys, manghakot kog binuungan. Hindi. Wala ko manghatag ni paparehan ni kay sara kabuok. Hinatag na po ning nanay. Daman ko ni nanuri ganyang buntag. Hindi. Grabe diyang initag panahon.
Binta-bintadong kay hindi ko maglutog sa daan panihapon. Kapahuway ko sa kusina kay taas papari, hindi ako na yung luto. Bata pag oras, alas 3 pa. Alas 4 na day ko no. Alas 3, pamanto ganiya. Dali na din yung dagag oras. Napara ba dyan kayo sa sunun? Naglaba mo gugus ng habol. Mga punda nga na. Diya. Ang labunan na tinggab kay katong nga tukos maribuhok. Ako yung mga labunan ba? Hala. Mingaw din sa mong family house kay si Tiri to ala Florami, si Aisan yung lakaw. Kami radyo dari. Alianag si nanay ug nas kuan papari. Minom ka nay? Dito nga kung kaman niya. Di na mahurot. Asa na ibiling kay maghakot ako binuungan guys. Manghakot na di ko kuan guys. Sinanay may nakatuod sa binuungan. Kasi nakailag binuungan diha. Among pangwaon kay madyo na laman na. Sunglod kay kasig ba na musiga? Na binuungan. Ano na silang kauga. Madyo na ni bughaon. Aray ko. Nalagay siya. Kasi makarelate diha mga binuungan. Grabe na dyan kauga. Inja. Ni bughaon. Hala. Buslot madig sa ako. Ada nga lagi. Oh. Ano man dito gang dipuno nga. Good. Aray. Yun ba? Agda. Ano ba? Trabaho niya. Grabing kauga na. Madyo na dyan. Ay la Julie kay nga ni Mampud. Nampud sila mga binuungan na reskuan. Hamal gatang at sanay. Agasta? Hari na guys. Ay, dia po nang ngon palwa. Nani sekretong nanay sa isang kagwapa. Sige pangahoy. Ay no. Nay. Apa ni lukay? Oh, nay. Mani yung sekreto mo sa kagwapa ang sige pangahoy. Di ba, nay? Nga. Maling ko ni sulod. Ya. Hindi mo regaho adi ah. Hindi, tanan na. Zura. Tanan mader. Yes, mader. Zura. Igujud bison na adi ah. Ada na kabalik na sakto na na. Ay. Sana ni, kita kong balik na eh. Sakto sa minay. Asa nga, bukon. Hindi sila bukun. Kaya po na. Uy, hala na, di has. Uy. Nagamay. Aba. Ya. Tumbuang
Kung tawanan mo dyan kung ana. Wati. Bisag dahilog na lain na malagi na kay tumon. Di. Wati ni. May pat dyan na Ni. Na wati. Sabi ko Wati hati na. gamay. Ma. Ngayon magbuka kay hapon. Guys. Aduh di pud ni. Katuluhon. Dako. Libre na di paghulod ani. Diya kay mura man bunot. Ano ba? Isa kagatahon ni na. Kasi ata kabakar at sa habo kay pagpanglugi ay. Pwede man ito ba sa Sa. Kami madipod mamuapon, makalingaw madipod guys. kanang lamay man yung Si. nagting na ba na yung buwa? Ha? Nagting na ba na? Tagting na. Nanguha pa ko gani. Hadot naman ko kay basig na iod. Garo. Sarap. Kisay magpabuka diha. Lipos pa ko sa labhan. Daghan na para ba dito ko Ano lagi na? Kahit ito po yung laban, ipos ba? Uy, sus Maria. Ano? Sabi ko na yung malamang Pilipino yung one. Ako dun dyan eh. Hindi ka na bang mamabog ha? Pag namabog, sa mga gusto namabog sa mga kahulog may. Ang dapat ako. Dapat sa singkot dito, big. Ha? Makalingaw man. Daghan pa rin guys, pero di nahot doon og baka kay napa ko'y buhaton. Namukas pa ko sa laban. Ara laging gay oh. Nay gahi. Ang gusto ko na. Ito na. Magkakaroon kasi yung kanding. Lasa naman ni guys. Kaya maghapot na kasi sa ako. Hindi naman ganda sa iba kay. Ang pahong kamay. Diya guys, uba na po di puhon. Buntag. Kay, wala pa ko'y daghang pilunan. Be, May ko po dari ma. may gup ka. Kabliya man eh, may gup ka. Mo. Aganing salin guys. Sayang man. Tabangi ko pang mo sang labhan ha. Iladas kusina ko. Nga naman gajid na, sulugoon mo gajid ng anak sa inahan. Ang gugut-gut. Dali. Tabayin ko pamukasan ni Labhan. Naghanap ba ni? Paliga ba ni? Ang pawa ka. Pag hingi na, hinga na. Wala, nagdadutang na itong bangko. Oh. Yes. Kalsaha, hinga na. Mura ba na sige na? Ay, dyan, dito ka kabuling. Apa?
Talia. Nga nagalig mahapon na, makakita ka nila ban bukasa ha. Oh, mas na ay nagdididil kanding. Oh, may kanding nga. Kasi mo pa ito kanding diha. May kanding nga isa. Brigda. Tapos yung corona na ibutang mo. Ha? Kurang na rin butang. Init. Init ang kalibutan. Huli na sila noon. Kabaro ng singso. Grabe man ka. Liwaros. Nala ko yung nama. Tama ni gulingan masiguro dyan short. Nala ko yung mga namang nilabha. Napapakuya dyan. Asa po mo diha. Napakoy banlawon nun. Pwede pala man dyan di manglaba, di manglaba. Kaso, magbahok po. Ay! Yung talinga ka. O, diba? Namilo na ko. Imbes init pa, nahigo pag-agag tabliya. Samot. Samot ang singot. Kanang ubot kabuk pahiranan ko Hila mama na ba? Ko You know? Kau. Bukos gaw. Lapil bito. Kau, ibutang dito kau. Pasigag sa gabi, dali. Kana, very good. Uy, halakay mo mong gibutang ang pahiranan dari. Di mo guna butang ang pahiranan iha. Ibutang na dutong pahiranan, di na mauy butangan dari. Di mo ako ma? Di mo ako ma? Di. Tungtong sa natin kuranan. Mabilo po, nagkilinan. Sige, kuntisa. Dali, ala na. Tabangis mo mga pamilya dari. Ah! Hindi na mo daw sa singing kuntisa. Ay! Si mama na yung mamilo. Asa mga mamilo, mamubos buwak. Mamubos buwak nung ka. Ang mong servisyo, dating gawin. Di lagi kalimtan, nung mahapon na buwak. Kau, abri ng ripod lala. Hoy, halika na, nakadungog ba ka? Pamupunas buwak. Halika na. Pamupus buwak lagi. Ay, di pwede di mo sugot sa sugo. Di pwede di magkuhang ganit. Servisyo na na. Kadapon ba dyan na? Mag-ibig kadapon ka. Mother. Ma! Oh. Love you, ma? Oh, kasara lagi. Kaliana ang train na sila kuan. Rawangos bay, pamutgo, pangugas. Hindi mo pala bikis. Mama, bukod buwak, ma? Mo lagi, pamubo diha. Pahugas sa plato, silutan, labi nagpaduwi-duwi humagkaon. Ikaw kasi maghugas sa mga tanang inanan. Mo na mo timanan dapat di ka mag pa uwahig kaon kay ang di ka masilutan. Alyana arang ka dugay mahuman mo kaon. No na nga may bagong punishment niya.
Basta mawais siya. Hindi hugasan, tanang hugasan. Ay, oja. Nga na, arong makuan. Arong matrin. Higa ba na? Wala firma? Ang paghawid sa tablet. 15 minutes ra. 15 minutes sa buntag, 15 minutes hapon. Pagbaling ka na. Wala firma? Di lagi siligay. Love you ka. Mga kasing pamubo. Pamubo na. Kuman ko ma? Excited na ko parang Aliana nas Lunes. Diya. Grabe siyang kabuutan ng Ginoo kay kananay-nay ning hatag upang uniform ni Aliana. Mapanyamaklim kay hapon naman, lugman na pohon. Daghang salamat, Ma'am Leonida Scripa nga nasa Australia. Wala Salamat firma? Salamat sa imong manumong kasing-kasing. Timing po guys, mga napikit ko kay gikan palagi ko nakuha sa assessment ni Aliana, diyan man tong partial payment pa man to, diyan pa ko gi bayaran jud. Wala firma? Mga to, dako ko kadyo pasalamat sa malumong kasing-kasing si Ma'am Leonida Scripa nga nasa Australia. Salamat jud kadyo ma'am sa imong gi-share nga blessing para ni Aliana. Palit ang uniform mo yan. Matangin ko ma. Wala firma? Thank you sa ni. Thank you sa ni tita. Oh, thank you. Thank you ko no. Ma'am Leonida Scripa. Desak na na ni Mulong dari ma. Aman. Dari ma. Isak sa sino? Brown mo. Ay, brown. Ano ko saan sa kanya? Pahans mo ka ng tulang eh. Labas pa kami dahil. Pumunta na ko kasi... Ay! Nalagay sakyanan nila ng ay. May sakyanan. Ay! Kisa man? Oh, mas marami dahil. Ay! Tubangan sa Ivy? Pants ko ng plurami. Hadjit sa... Na, pasensya na dyan sa mga pants sa plurami. Kaya wag mas plurami dahil. Hindi sa plurami. Bago pa pong nanganak. Mga panadog sa mad. Hindi na kay isa-isa may matubang. Kaya namilong kumawa ko kayo nagdurong sa ingot ko. Hindi ako naman. Mala. Wala firma? Ipagwan na ng itang Ah, yan ang itang chloramid ya. ikaw na lang mo kaya mong samar. Ginasamar kita. Mga pants ko nun yung chloramid na kasamar mo. Kare-kare. Uy, Samar. abi ko taga-katipunan mo. Ako, taga-tipunan ra. Andiyan ikaw taga-samar. Kani samar, kani dagohoy ako taga Pilar. Ay, Siya. abi ko taga-tipunan na mo tanan. Nara floor ng itali mo floor. Papas me. Pasensya na gadjud mo kay saon man. Ano na silang nyari? Sila, wow, Ako kita ni kadto floor. na ari. Kadto ni ngari may primero, hindi pa rin mohok. Ah, managing naginjong kagahi. Chloramid kay bagumang panganak. Andiyan. Wala ka vlog kaya na Regard ni diha. Hindi mo sikat niya mo. Siya tao. Ano si Romeo? Taga-samar may taga-samar. Kruduwa taga-samar. Pasensya na sir. Isun sang sawpot. Ah. Mao ni si Japlor nangita ni Japlor. Wa man dalis from me. Abot sa samar gud. Hinaot kay nagatulong balik na mo magkita natin me. Oh, basin. Insaon man nga wa man jud ani na permanente na. Nasiror. Hindi. Tiguang naman ko sa bata-bata pa to. Ako gor na, hapit na senior.
Hindi, saan man na? Nalabas ng blana, no? Ha? Ikaw ito nalabas ng blana? Di ba? Napainsin mo yung nalabas ng blana sa una? Aga tumangon siguro. Huwag mo ko nakatrabog sa tagbilaran. Alam mo ipaabot. Nga dining nga rin. Pasensya na. Pa-autograph tani. Pasensya na mo kay saon man. Kwansit pa bago palagi ng anak ko, 5 buwan. Tao-tao na to. Likas pili. Sa mukha kanang Ilang bahay? Pati ilang bahay? Taga? Ilang bayad ko? Inigluman, Pasko kayo. Pasko? Di, ay, December lang. Eh, Ako ko, July. July ito ako. ngita ang plurami kagahi. Dali sad pas plurami mag-entertain lagi. Kay bong bago pang nanganak. Taga Samar ba ko to? Taga Samar dili sa taga Daguhoy. Ya, namubo. Ganda ang ba't Nga naman gadyan na. Abrihig, tubig ka. Lagi maawas. Abrihig. Mira ba na sila gikapoy na. Narabay niingon ni mo nga. Tapuan ko no ka. Patunayi dyan dalian na nga di ka tapuan. Hindi ko tapuan, ma. Di, malagi na mga ubo. Hindi ingin tapuan. Lagi na rabakas viewers na tapuan ko no ka. Ikaw. Malabi, ma. Nagbalikin na tanan katong pa nabasa. Dali, buhi. Malabasa naman na dahil na pusti. Na, tagsa kakabo. Ikaw. Very good. Agari, ma. Kana tanan. Kapatwa, balik-balikig pa mo po. Sauna, makama ko pamubo. Sauna, Ma mo po. Na.